Kining garbo mao gid ni ang hinungdan nganong daghan rong naggubat bisan og motan-aw tag social media, daghan ang nagsigig komentaryo bahin aning gubat karon, lain-lain lang ilang gipanigan, siging gamit anang ilang mga intellectual geniuses nga maura gyapoy bottom line garbo. Kasabot ba mo kung saan ang garbo? Pride. What is pride? Ayan, man sa demo iklaro. One of the capital sins nga gitawagan na siya og the prince the prince of all sins. Murag mao na siya ay prinsipe sa tanang mga sala kay nanagani kay garbo, everything will follow. Sige, linga imong tupad ina di ka pagarbuhon. Nya kining garbo pabilo ni kay mao man ni amahan sa tanang sala, pabilo gid ni kagubot sa kinabuhi, kasamok sa atong hunahuna, kabugat sa atong kasing-kasing. Mao na si Jesus mitudlo siya nato dinhi sa ebanghelyo nga buntuga ang garbo. Kay kaning garbo magsiginig pangayo og affirmation, magsiginig pangayo og honor, magsiginig pangayo og respect, magsiginig siyag pangayo og obedience, kanang ako gyud sundon, ang ako mo'y sundon, ako gyud sakto, ako maoy dayga, ako gyud number 1. Mo nay pangayoon sa garbo. Ako gyud labaw, ako gyud champion, ako gyud first. Nya musugod na gay tag pangayo ana bisan sa ato lang hunahuna. Mubugat dayon ang atong pamati. Nya musamok dayon ang atong hunahuna. Kanang mag-counseling ko, hapit man sa usak semana, di man gyud ko masiruhan og mga 2-3 ka counseling, way labot sa mga gipamalibaran, pero sa unang wala pa din hikos parokya, mao ginay akong bisyo. Kasagaran gyud anha gyud sa demand, mabugatan ang tao, control and demand. Mao gina ang kanini ang tuburan sa atong kabugat sa hunahuna o kasing-kasing, kanang musuway tag control and demand. Nya wa mo ana, uy na ano, imong naong imong kontrolon nga di matiguang, mo na kuluran ang buhok, hidhiran ginang naong, stress na ka diya. Nya demanding kay ka nga kinahanglan gyud ang imong mga anak mutahod gyud nimo, musunod gyud nimo, magsige na kagyaw-yaw gikas buntag ngadto sa gabi. Nya demanding kay ka nga increasean gyud imong salary sa imong pagtrabaho, nya wa ma-increase, wa gay siguro napabay bonus, yaw-yaw na sad ka, di nakaganahan mo trabaho. Ang pari demanding kayo nga ang kolekta ingon ani gyud kada semana, uy wa man kaabot, sapot ng pari. Di ba? Asawa demanding kayo, gusto gid niya iyang bana muhatag sa tanang sweldo, uy wa man gihatag, ato ana yaw-yaw na. Controlling sa kayo ang bana, gusto gis bana nga ang asawa kanunay gyud musilbi niya, suguon ginyag mayo, sus magyaw-yaw man, buwag bungkag lang pinig. Di ba? Mao na hinungdan karon. Pride. Na karon ang gisulti ni Kristo sa atong ebanghelyo, kinahanglan mahimo gitang sulugoon. Ang atong mindset di ay
kinahanglan sulugoon kita. Unya, ang atong prinsipyo maura gyud ang pagtuman sa tanang gisugo nato. Sige lang kitag tuman sa mga gisugo. Nya ikaduha, dili ta magpaabot nga pasalamatan. Ang ato kunong isulti matud pa diri moingon ra gid ta, mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Sa pamilya kinsa may sulugoon? Kinsay sulugoon? Ginikanan o anak? Kinsay sulugoon? Very good, children. Ang ginikanan mo'y sulugoon sa mga anak. Na dinhis parokya kinsa may sulugoon? Ang pari mo'y sulugoon. Sa barangay kinsa may sulugoon? Ang kapitan. Sa lungsod kinsa may sulugoon? Oh, kanindot anak, kasabot man kay ta anak. Kay panahon sa eleksyon, ang mga kandidato magpasugo sa publiko o government o sa tanay na kanang o sa na sa preamble, sa tong preamble ba sa ato bang konstitusyon ba, government emanates from kay bawa na sa to, emanates from the people and for the people. Mo na kabugo naman ko. Ang gobyerno, ang government officials gituboy sa katawhan. So ang tinuod nga master mao ang katawhan. Kung atong hinumduman katong unang statement pag oath taking ni anhing President Noynoy na agitos newspaper, dako kayo ang boss ko. Sige, i-check na lang ninyo unsay sunod. Sige, lingi ako no na imong tupad. Ing na andam kong mahimo nimong sulugoon. Sige. Ang kanang wa mulingi, di na magpasugo, stressful kay na anay stress. Suway ragod, suway. Kanang sawayon ka. Kanang sawayon ba imong binuhatan, imong sinultihan, sawayon nga i-post pag yung ka social media. Suway ragod reklamo. Kanang sa imong hunahuna lang ba? Si ing naragod pagsultip, animal. Unsa may resulta? Di ka katog. Magsika ko na ngano juga. Kaya nga naman, ni-react naman ka, di naman ka sulugoon. Mura naman sa kag master, muhimo man sa kag imong kaugalingong imposition of your authority. Pero ing na pagsulti inigsaway, angayan sa kong sawayon, sulugoon raman ko, ako maning master. Di ba? Tanawa, dili na ka motubag diha sa social media, dili na ka magsigig post nga himos ang i-argue, muhilom ra ka, magampo o kaha kung sakit-sakit, muhilak nya magkagubot dili oy. Asawa pananglitan iguli sa imong bana tungang gabi na nya hubog pagyod wa pagi kwarta. Unsa may imong isulti? Kung kuan ka, kung kanana ang pagarbuhon ka na akay pride, yaw-yaw gyud ka, paghot din ka. Nya unsa may imong bation? Bugat, hasol. Kung ang asawa inigabot aning bana nga perting huboga wa pagi kwarta, igo lang mo ingon, sulugoon ko ani akong bana. Muyaw-yaw siya dili oy, igo rin sa maingon, ang akong master hubog, ang akong master wa nay kwarta. Nya maingon day ang master paglungag, master way bugas, tamparuson ti karon, okay ra master,
your will be done. Oh, di ba? Yan saman. Okay na, dili. Okay, dili. Yawan on mo. Muna ang yawa, usas mga buhat gisyawa, tudluan tas pagkamasinupakon, pagkareklamador, pagkapagarbuhon. Matod pa sa ato diring unang pagbasa, nawa ha? Unsay gisulti diri sa Book of Wisdom or Kaalam ni Solomon, sa pagbuhat sa Dios kanato dili niya tuyo nga kita mamatay, gibuhat kita niya sama sa iyang kaugalingon. Ang kasina sa yawa mao ang nagdala sa kamatayon nganhi sa kalibutan, ug sila nga iya sa yawa mao ang mga matay. Lingi ay mong tupad ing na iya kasyawa. Kaning garbo masinahon sad ni kay prinsipi lagi ang kasina, ang kalaway, ang pagkamapahimuslanon na anas garbo. Nya kung masudla na ka aning garbo, masina na ka, mga matay na ta. Muna tungod sa garbo, naggubot na. Hasta pagani din hisod sa simbahan, naggubot na. Kay garbo, yawa. Di ba? Naana gani na natong murag di na ta kapaubos, dili na ta gustong suguon, dili na ta gustong sawayon, di na ta makadawat nga magpasakitan, di na ta gadawat anang pagantos hangtod sa kamatayon. Awa na, garbo na na, ayawa na igapuyo din hinato. Nya unsaon man na pagpapahawa ang yawa, matud pa ni Kristo, buhata ang pagkasulugoon. Buhata ang matarong bisan pag nagantos ka. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang mga matarong nga mga tao panalipdan sa Dios ug dili magantos sa kasakit. Daw sa mata sa kalibutan daw nagantos sila sa silot, apan naghupot di ay sa masaligong paglaom sa pagkaway kamatayon. Kani manggong taong mapaubsanon mga igsuon kun atong tan-awon externally, di man na sila mutubag, dili na sila mulalis, musugot ra nag-imong tamparuson, ludan ang naong, sawayon, butang-butangan og istorya, musugot ra na sila. Nya moingon dayon ta ini kakitaan to, ano man na siya musukol, ngano man na siya mutubag, luuya ana niya oy, di ba no? Ana man ka, luuya ana niya. Pero matod pa sa Book of Wisdom, sa atong mga mata daw nagantos siya, pero sa iya din kinahiladman naaday siya sa kalinaw. Muna si Jesus gisaway, gikulata, pero malinawon di ay. Si Maria gipatanaw sa iyang anak nga gitorture, gikulatag maayo o gipatay, luoy kay Maria, pero naadi ay siya sa kalinaw. Ang mga martyrs nato gipatay, gitorture, sama ni San Lorenzo Ruiz, luoy kayo si San Lorenzo Ruiz, dili di ay naaday sila sa kalinaw ug sa lig-on nga baruganan sa kadaugan. Muna si Kristo ang iyang gisugo nato, wa siya moingon likay ang kamatayon, wa siya moingon likay ang pagantos. Unsa may ang giingon? Take up your cross, follow me. Asa man ta mo follow? To death. Kinsa tong mamatay uban kanako, mabanhaw uban kanako. Muna dinhi sa akong pagdumala ninyo na panahon sa wayon ko, na panahon butang-butangan kog istorya. Sa akong pagkapari kadaghan ako nihilak anang himuan kog istoryang bati. Ang akong gisulti nga paningkamot nga makakita ta unsaon paghunong ang sala, unsaon pagpasan atong krus, himuong dautan sa uban. Ang akong paghisgot og mga sala, apil na san akong sala, himuon nga nangatake kuno ko sa akong mga igsuon san nga niya sa pagsangyaw. Pero kanang tanan ako ra ginang hilakan, moingon ra gyud ko, Lord,
hibaw ka sa akong kasing-kasing na higugma gyud ko ani nilang tanan. Na ay uban sigig atake nako nya inigabot na saktong panahon ay panginahanglan mangayo sa akong tabang, pakauwaw lang gyapon kog solicit para sa sila matagaan. Ako'y mangita og kwarta, kaya waman sa ko'y kwarta, ako'y magpabaga sa naong pangayo ninyo, pinaagi ani mga slat-slat, ipanghatag nako aning gasigig libak sa nako usahay. Kamo, sigihan mo libak, muhatag pa mo, anang tawhanang ng libak nimo. Ha? Labi na jog mo anhi dinhi, nya moingon pader, mo adto kog ospital, mao ni akong kinahanglan, nya kahibaw jud kang gilibak ka na niya, mutabang ka dili. Ako mangita gyud kog paagi nga matabangan ako. Ngano man lipay kay kog muduol na nako. Na masa ko'y pipila ka mga igsuong pari nga di gyud mo tagad nako sa una, di gyud mo tagad. Bisag unsaon akong tagad, ighuman ko na kog tagad nga dili ko tagdon, muhilak ko ighuman. Magluhod ko dito sa akong kwarto, maghilak ko nganong di na ko tagdon aning paria nga suod magid unta mi. Nya human sa mga pila ka tuig ningarin ako, nya nangayo sa akong tabang, pero tigin akong lipaya. Pag human akong tabang, wa na sa ko tagda. Nimbalik sa kunyag tagad, di na sa kutag doon. Sige lang yun. Pero kaluoy sa Ginoo, abot yung panahon, siguro dol-dol yung mga napo katuig. Ni tagad na yun panagsa na lang kay mulingyo. Tagad na yun. Kay ubay-ubay naman sang higayon nga doon na sa siya mga panginahanglan nga ako sang mahatag. Doon na sa ko'y panginahanglan nga ako sang mapangayo niya. Muhatag naman sad. So, ingon ana, ang kanindot niya sa paghilak nato tungod kay gisaway ta, inighilak nato, i-apply ni sa inyong pamilya, inighilak nimo, di lang ka mo reklamo, muluag dayon imong dughan, kamao na kang mo smile. Kay kaning atong luha gitawag ni siya og gift of tears, ventilation of the heart, ventilation of the soul. Mao kuno ni ang makapa hatag og kahayahay sa atong dughan og sa atong kalag. Tistingin ninyo kanang huot kay imong dughan, ihilak ragod, di ba? Wag tang dayon na. Ingnang Ginoo, Lord, pahilak ako kay nangabit na akong bana. Inighilak nimo, muluag dayon. Ika, sige, kabit pa more, kaya ra. Lord, huot kay akong dughan kay naputos ko sa utang, pahilaka ko, tanawa, iguman imong hilak, makaingon dayon ka, di pa man day ko igamayng kwarta, i-partial ni nakog bayad. Inigbayad imong partial, maingon dayon tong imong gibayaran, laday, kay bawa baya kung porti nimong problemaha karon nya, mo bayad ka, ani sa iulag bayad ako, sige katong nahibilin, ay nalang to bayri ha, aron imo tong magamit. Yes, Lord. Kadaghan ako nakasuway, katungwap ako sa seminaryo, sinagaan akong papa paralyzed, akong maguwang paralyzed, ako'y breadwinner, serve ako sa choirs Guadalupe, serve ako sa Legion of Mary, serve ako sa ubang pang-organisasyon. Hurot-hurot yung kwarta, pero inig-ingon ako sa Ginoo, Lord, napakoy masakiton, wa na ko ikapalit og bugas. Nadayoy mo abot. Yes, Lord. Dawat lang ay pagsigreklamo. Wadyo ko mingon ayuha akong papa. Naman na. Pero mingon ko imurag yung pagbuot, Lord. Ning kamot lang mi. Wa man gyud maayo. Namatay na lang, wa gyud maayo. You will be done. Do not force the issue. Sulugoon rata. Kung ang sugo sa Ginoo karon malipayon ka, paglipay. Kung ang sugo sa Ginoo karon pasana imong cross, pasana. Kung ang sugo sa Ginoo karon sabtalan ng gasigig daot nimo, dawata. Ayaw sukol, ha? Sige. Lingi ay mong tupad. Ina sugod karon. Sulugoon na ta. Di ba? Tanawa, di ba? Nindot na kaya nagresulta. Sige na, panindog na ta mga sulugoos Ginoo.